Ininindigong imo kami gitawag aron lawan mabuhi sa imong mga hakag. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Maigsoon uban sa tuntag sa tagsa ka mga katuyuan ato kining ihalad ang Santos nga Misa punas tanan alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Alang usab sa katuyuan sa tuang Santo Papa, katuyuan sa tuang Arsobispo, katuyuan usab sa tuang team of pastors diri sa katedral. Alang usab sa nagsaulog siyang adlaw nga natawhan karon nga si Ate Miguela o sa uban pa nga nagsaulog silang adlaw nga natawhan. Ato sab kining ihalad alang sa mga tao nga nagpaampo kanato o gisaaran sa to mga pagampo. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa way paglimot. Isugid ko sa iyong kamay kining alaon misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tahanan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaw mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, itugot kanamo nga maandam kami ingon sa angay alang sa mga misteryo sa Pasko, aron ang gibuhat namo nga malipayon, manalipod og magluwas kanamo, pinaagi sa gahom nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia, uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamud pag-ayo sa mga kaigsuunan. Ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuunang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala na musugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo, nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo.
Busa among gipadala kaninyo si Judas o si Silas, nga mao'y musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasunon gawas sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ni dugo, ni mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang mga tinugyanan ilang gipagikan ug nangadto sa Antioquia. Ug itigom nila ang tanang magtotoo ug gihatagan sa sulat. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salamat Diyos. Salmo responsorio, daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Daigon ko ikaw diya sa kanasuran, O Ginoo. Ang akong kasing-kasing malig-on, O Diyos, ang akong kasing-kasing malig-on, mag-awit ako o magday, pagmata o kalagko, pagmata, lira ug alpa, akong pukawon ang banag-banag. Daigon ko ikaw diya sa kanasuran, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, taliwala sa kanasuran o Ginoo. Awiton ko ang imong kadungganan diha sa mga nasod. Ibayaw kaunta, labaw sa kalangitan o Diyos, labaw sa tibok kayutaan, ibayaw ang imong himaya. Daigon ko ikaw diya sa kanasuran, O Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaw ikaw, O Ginoo. O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kaya ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hirunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan kuman kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw og mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo samahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Maigsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Unsaon man nato pag matuod nga sumusunod gayud kita sa tuang Ginoong Hesukristo. Unsaon nato pag matuod nga kita ihagayod nga mga sumusunod
Igo na ba kaha ang atong pagsulti nga nituo ta sa Ginoo? O napabaka tay lawom nga buhaton or mga timailhan nga atong buhaton para makaingon kita nga kita tinuod gayud nga Kristohanon. Tinuod gayud nga sumusunod ni Kristo. Diya sa tunong unang pagbasa, ang mga apostoles nangita sila og mga pamaagi nga ang ilahang mga sumusunod nga mga Kristohanon makasabot gayud sa ilahang mga gituuhan mahitungod sa mga pagtulunan nga ilahang nasunod ngadto sa tuang Ginoong Hesukristo. Muna nga ilahang gipasabot ang ilang mga kauban nga mga Kristohanon. Ilang gipasabot kung unsa gayud ang ilahang gituhuan. Ilahang gimaymayan, pinaagi sa paggiya, inubanan sa gugma. Ug tungod niini, nagmadasigon ang maong nga mga katawhan. Nagmalipayon sila nga nakadungog sa mga pagmaymay, mga pagpahimangno, paggiya kanila sa mga apostoles. Tungod kay kining maong paggiya sa mga apostoles, gibuhat man nila inubanan sa gugma. Ug mo ni sila'y nakapadasig ngadto sa mga ilahang mga sumusunod. Sa tuang ebanghelyo mga igsoon, ang atoang Ginoong Hesukristo nagpahinumdom kanato sa pinaka dako nga sugo nga mao ang paghigugma nato sa tuang isig katawo sama nga ang Ginoo nahigugma kanato. Pinakadako, pinakataas niya nga sugo alang kanato mga igsoon. Kaning paghigugma sa Ginoo, paghigugma nato sa tuang isig katawo mga igsoon, dili lang ni siya kanang pag-awhag kanato o pagdasig kanato kundi sugo gayod isip iyahang mga sumusunod. Na matawag lamang kita nga Kristohanon, matawag lamang kita nga iyahang mga sumusunod kung kita makamaong muhigugma ngadto sa tuang isig katawo. Pero kaning mao nga sugo mga igsoon, lisod kay siya nga buhaton. Lisod kayo ang paghigugma ngadto sa mga tao nga lisod higugmaon. Kaya ang gisugo sa Ginoo nato mga igsoon, dili raman ang mga tao nga sayon higugmaon. Apil man pod ang lisod higugmaon. Sama nga ang Ginoo na higugma kanatong tanan, bisan pa man sa tuang pagkamakasasala. Kining gugma nga walay kondisyon. Mao ni siya gusto nga makita sa Ginoo ngari kanato nga matawag kita nga iyang sumusunod kung kita mahigugma nga walay kondisyon. Muhigugma nga walay pinalabi. Sama sa gihimo sa Ginoo ngari kanato. Nagigugma taniyang tanan bisan pa man sa tuang pagka masalaypon. Ug muna hinungdan bitaw nga nung nagpalansang siya sa cross. O bitaw na nga ang image sa gugma dili heart, dili kasing-kasing, kundi dili cross. Kay pinaagi diya sa cross, gipadayag sa Ginoo ang gugma nga wala gayoy kondisyon. Gugma alang ka natong tanan. Gugma nga andam og tagana nga maula sa iyang kaugalingong dugo sa iyang kinabuhi tungod alang sa iyang gigugma. Mao ning gugma mga igsoon nga gusto makita sa Ginoo ngari kanato para matawag kita nga iyahang mga sumusunod, iyahang mga tinun-an. Ang paghigugma nato sa Ginoo mga igsoon, dili lang igo nga musulti ta sa Ginoo nga I love you Lord. Dili lang igo nga daata kanunay sa simbahan matag Domingo o matag adlaw. Dili sa gitas-on sa kanindot sa tuong mga pagampo, dili sa kadaghan sa tuong mga novena, kundi sa buhat nga tuang gihimo. Pinaagi sa paghigugma nato sa tuang isig katawo. Ngaunta pinaagi sa tuang mga debosyon, sa tuang mga pagampo, sa tuang pagsimba. Magtukmod unta kini kanato sa paghigugma sa mga tao nga nasa palibot. Labi na gyud kato mga tao nga lisod higugmaon. Paghigugma nito mga tao nga nakapasakit kanato.
Mamunga unta kining ato ang mga gibuhat matag adlaw. Kanito mga pagampo. Mamunga unta kini nga mahimo kitang tao nga mahigugmaon. Makabaton unta kita og kasing-kasing sama sa tuang Ginoong Hesukristo. Nga walay pili mo higugma. E kita mga tao, upili ra ba kita kinsa atong higugmaon? Higugma lamang kita nito mga tao nga sayon higugmaon, pero katong lisod dili gid nato higugmaon. Kung bitaw kasuway ko na usahay, kana bitaw mo sakay ko og kanang Maxim or taxi, basta dili gani maayo nga driver, kanang tagaw-tawan kaayo nga driver, asa ko mohatag og tip. Pero kadto gani accommodating gani kay nga driver, aw naa gina extra nga bayad. Inana ko sahay mga igsoon muna, makaingon ko ba nga kita mga tao, mupili lamang ta kung kinsay ato ang tabangan, mupili lamang kita kung kinsay atong higugmaon. Pero ang gisugo sa tong Ginoong Hesukristo mga igsoon, mao ay ang paghigugma nga walay kondisyon. Kung makahimo tanini mga igsoon, matawag gyud kita nga iyahang mga sumusunod. Muna nga unsaon man nato pag-practice kining mao nga sugo mga igsoon. Sugda nato diha sa tong pamilya. Ngunta diha sa pagpangalagad nato sa tong pamilya, papadayag nato ang atong pahigugma, pinaagi sa pagtinabangay sa usag-usa. Kung ikaw ba nakagikan ka sa inyong pagpanabaho, sa imong trabahoan, kita kasi imong asawa nga nagkapuliki, tabangi. Dili kay mo lingkod lang ka dinha, di kay gikan kasi imong trabaho, imong asawa nagkapuliki, imo halang mong pasagdan. Kita kag na yung mga buhatunon, mutabang. Diha sa trabahoan, unsaon man nato pag-apply ang gugma sa Ginoo. Pinaagi sa pagtabang sa itong mga kauban nga naglisod sa ilang trabaho. Pinaagi sa paglikay sa mga chismis o papanglibak sa mga kauban o sa mga labaw. Ug diha po sa komunidad, unsaon man nato pagpadayag sa itong paghigugma nga ito sa Ginoo. Pinaagi sa pagbuhat o mga maayong butang na makatabang diha sa komunidad. Bisan lang gani ang pagpunit og sagbot, paghipo sa to ang mga basura, usa na kada sis pagpadayag sa tong gugma nga to sa tong isig katawo. Ang pagdili pagsaba-saba sa panahon sa kagabion, usa na siya sa pagpadayag sa tong gugma nga to sa tuang isig katawo. Ginagmay nga mga buhat mga igsoon, pero naghimo tanini isip mga sumusunod ni Kristo. Wala makinahanglan natong Ginoo mga igsoon og ginagko nga mga butang. Sa matag adlaw nga atong gihimo nga nakapahimuot sa Ginoo, mao kana ang iyahang gipaabot. Sa pagpadayon nato nining Santos nga misa, pangayoon nato ang grasya sa Ginoo. Naunta sa matag adlaw sa tuang kinabuhi, ato agay napuy-an ang gugma sa Ginoo pinaagi sa paghigugma pud nato sa tuang isig katawo. Hinaot paunta. Manindog palihog, pagampo sa katawhan. Si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala og nagsugo kanato sa paghigugmaay sa usag-usa. Ipakita nato kanang maong gugma pinaagi sa atong kinasing-kasing nga mga pagampo. Mutuaw kita Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gitawag sa pagwali sa Ebanghelyo, sa bisan unsang paagi, magsangyaw sa maayong balita sa Dios nung gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa politika, magmahadlokon sa Dios, ug mubuhat sumala sa mga pulong ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga minyo, kinasing-kasing nga mutuman sa sugo sa atong Ginoo, sa paghigugmaay bisan sa labing malisod nga mga sitwasyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makakaplag og gugma, diha sa mga nag-atiman kanila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga ang Dios mutanyag ug kalinawng walay katapusan ngadto sa atong nangamatay nga mga kaigsuunan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo og tuguti nga mutubo ang imong gugma dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkod palihog. Dayon kalius amahang langit noy. Kasalanong mga masalay po. Ang pagpino na abot sa'yo na ginamasa kamot sa tao. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa Kristiyan sa mga kamot. Alang sa pagdayag paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atos kanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad og sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana ang kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong matarong. Santos kamahan, Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a sa Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pare, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos kid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag nini ngadto siya matinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pano sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hiron may Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hiron may usab ang among maigsuon nga nangamatay, among gihandom sulod ning santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila, pang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngala mo, ngala ka sa mga langit, pagay nga imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matutuan ang imong pagbuod, dini sa yuta mayroon sa langit, ang kalalunan sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namin. Hindi kami tungyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay ikaw man nagahayaan ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Panagdait, peace. Kudero sa Diyos,
Maigsuon kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo. Panipangulong mo Panipangulong mo lamang ko lamang o mabaayo ako. Ginoo kaming nakadawat sa mga gasa nining Eukaristiya nangaliya nga mapaubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya makadugang unta sa among pagtubo diha sa gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga mga gahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo kanunay ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.